nga mahimutang mga mananaog. Then na-enjoy sa nako tong i-share ni brother nga about sa two garments. Sa Revelation 19, ay duha ka garment diha. Righteousnesses of the saints o kanang righteousness nga diyang nindawat sa Ginoo. Then gisgota na sad ni sa Psalms 45 nga sa ang queen na sa duha ka garment nga gisulob. Ang unang garment kada diyang nituo ta sa Ginoo na sulod nato nga garment. But nagginahanglan ta sa ikaduha nga garment para maatubang ta sa pagsa sa mubalik na ang Ginoo. Now, kini nga garment make so nana ta ni kining unang nga garment. Naana na sulod nato ni, but there is a need for us this second garment. Kining righteousnesses of the saints. Do na tay pagamatarong inig atubang na nato sa Dios. Inig atubang na nato ni Kristo dito sa iyang himaya magsuon. May nakita diri na-enjoy na ko magsuon ba nga ang unang garment muni siya ang garment nga once for all. Men, gisulob nato pro kani ikaduhang garment every day dunay pagtahi ani nga garment magsuon. Kanang embroidery kana bitaw mga embroidery nga mga kwan, mga tindahan. Siging buhatan o kanang tahi ba? Design sa usa ka garment. Dari makita nito magsoon nga, kini wala ni nakita sa uban nga denomination. Men, ilang una-una, as long as nga naluwas ko, as long as nga nakadawat ko sa kinabuki, okay na, pro kita. How about, inig atubang na to sa Ginoo, na kinanglan ta sa ikaduhang nga garment. Kining embroidered garment magsoon. Every day in our experience, inigluwas, ikaluwas na to, dunay mga pagtransporma nga hinato, dunay mga pagtusok nga hinato aron mahimutang qualified nga moatubang sa Ginoo. Men, salamat sa Ginoo nga kanida nga experience ato day by day. It is for us to be qualified. It is the transforming work of the Holy Spirit. Men, dili lang paigo nga natay kinabuhi sa sunod. Men, kinahanglan dai matransporma atong tibuok pagkatao maigsoon. Then we will be qualified to face Christ sa iyang ikaduhang pagbalik. Amen. Praise the Lord.